Nabakwit ang mga residente sa barangay Matugas Alto, Jimenez, Misamis Occidental tungod sa ditabo panag-engkwentro sa gituohang mga sakop sa New People's Army NPA tali sa Joint Forces sa Philippine National Police o sa 10th IB Stadion Battalion Philippine Army. Gipariyag ni barangay Matugas Alto Chairperson Maurita Burlat nga moabot sa 48 ka mga individual o 19 ka pamilya ang namakwit gikan sa puro 4, 5, 6 ug 7 tungod sa nabati nga buto-buto ug sa kabalaka nga mapagan sa nasangpit nga engkwentro. Temporaryo una nga gipahimutang sa barangay hall sa Matugas Alto ang mga namakwit nga mga residente. Dali usab dayon nga mihatag og tabang ang lokal nga paggamhanan pinaagi sa Municipal Social Welfare and Development MSWD ilabi na sa pagkaon. Magpabilin una ang mga nabakwit sa ilang temporaryong evacuation center samtang padayon pang gihimo nga clearing operation sa PNP o sa Philippine Army. Sa iyang kabahin, gipadayag ni Police Major Rolinson John Cabal, hipi sa kapulisan sa lungsod sa Jimenez, Misamis Occidental, nga nahitabo ang enkwentro mga alas 8 sa buntag sa boundary sa barangay Matugas Alto sa barangay Mialim, sakop sa lungsod sa Jimenez, Mayo 31. Dugang ni Cabal nga dulan sa 15 minutos ang nahitabong nga engkwentro sa Communist Terrorist Group CTG o sa trupa si gobyerno. Walay gika-report nga nasamdan og namatay sa duha ka grupo sa maong sinukliay sa mga bala. Nasayran nga nahitabo ang engkwentro human nga gilusad ang intensified military operations sa 102nd Infantry Igsoon Brigade sa Misamis Occidental batok sa nahabiling miyembro sa Guerrilla Front Sindong sa Western Mindanao Regional Party Committee. Neptali Badolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.